Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa ato nang pahibaluno sa miagi sa aton tulumanon ang kakayag sa pagtuong Katoliko nga dili na problema karon ang isyu may labot na sa pagbaton og mga larawan o mga imahen. Ang isyu na lang karon nga kinahanglan atong tukion pag-ayo kining mahitungod sa pagyukbo o kining paghimo natog pagtahod ba dala nga paghigugma sa giilan nato nga mga bayani sa pagtuo nga mao ang mga santos nga wala mahisabte o nasinayop pagsabot sa atong mga igsuong nahimulag. Kay sa ato na laging giingon ganinyo nga matud pa nila, veritas dili naman problema namo ng pagbaton og larawan kay naaman diin sa Biblia. Pero kana rag yung pagyukbo o kanang inyong paghalok-halok sa mga larawan, mao man gunay klaro kaayong pagpasabot nga inyo gayong gipagkadyos ang larawan. Bisan walay pagtulunan ang Katoliko dias mga libro nga dili na pagpakadiyos, pero amo nang gisabot nga ingon ana gyud. Mao bitaw nga sa ako nang gipasiuna sa miagi no mga tinahod nga tigpaminaw nga dili tanang pagyukbo, dili tanang paghalok pagpakadiyos, ug mao ni wala masabde sa atong mga igsuong nahimulag nga kinahanglan atong i-discuss pag-ayo karon. Unsa kaayo ang mga tudling sa Biblia nga gihimo natong kapasikaranan nga wala ta masayop sa maong baruganan. Ug imo lang imaginon kining Katoliko karaan kining tinuhuan. Kinsa man ta nga mo challenge sa iyang experience, sa iyang taas-taas nga higayon sa pagpamalandong, sa iyang mga reflection ni ini mga pulong sa Dios nga sa Biblia, kung itandi nato sa mga grupo nga bag-ura nanoy hakaw, bag-ura nagbasa-basa sa Biblia, kung itandi nato sa Katoliko, kung ato yung gamiton ba ang atong huna-huna, makaingon ka kita nga Iglesia Katolika wala masayod og unsa gyoy tinud-anay nga gidili sa Dios mahitungod sa larawan ug unsa po'y gitugot, di ba? No, sa akong pangunahuna, sa taas niyang pakigbugno aning pagtuo, ay dili po siya magpataka lag panudlo nga wala gyud siya basihanan. Di ba? Mabito tong akong sukna ang akong higalang dili Katoliko, ingon ko maka-ako kabrad nga kaming mga Katoliko ang unang gahuwid aning Biblia
ingnon lang nimo nga bugo. Bugo ang unang gahawid aning Biblia, kay mao may responsable nga nahimo gini, na hatod kini, na idayag kini sa atong kalibutan. Ingnon nato nga maoy bugo aning Biblia. Unya kita o kamo nga mga awahira nga nagtuon aning Biblia, maunay mo angkon nga mas nasayod aning Biblia. So, mga tinahod nga tigpaminaw, atong sugdan karon ang pagpangutlo sa mga sitas Biblia sa mga teksto nga kinahanglan gyud natong ipadayag dinhi isip prueba, nga dili tanang pagdiukbo, dili tanang pagluhod, bisan gani kanang pulong pagsimba. Dili tanang pagsimba pagpagadios. Ato lang timan-an ang nahipatik dinhi sa Sagrada Eskriptura nga atong ipahinumdum sa matag usa kanato nga tungod sa atong kakulang sa kahibalo nangabihag kamo o nangaanod-anod kamo. Ako mutuog yung ko anang panultihuna. Nga naman, kay ako bitaw ni adto sa dihang wa pa kumasayod sa mga katinawan og tubag sa Katoliko. Hapit man gyud ko ni balhin og laing dinhuan, no? Sa ako nang giingon ninyo, hapit ko ma-Iglesia ni Cristo, hapit po ko ma Worldwide Church of God, nga kanang na-found ni Herbert Armstrong, nga kana galing na ay Plain Truth Magazine. Hapit ko mahibalhin ang mga tinuhuana sa dihang wa pa kumasayod sa mga katinawan og tubag sa tinuhuang Katoliko. So mutuog ko anang giingon sa Biblia nga tungod sa kakulang sa kahibalo nga bihag kamo, naanod-anod kamo. Kaya ni adto naanod gyud unta ko. Wa lang madayon tungod kay ato pong gituhuan, wala mutugot ang kahitasan nga tagad gyud ta makabalhin. Napadad-an gyud ta niyag mga anghel nga in the person sa mga tao nga gikasangkapan niya nga nakahatag na itong kahayag, no? Nagkapatin-aw kanato mao nang wa ta mo dayon og balhin o ganahagita og atong nabati nga gitawag ta ni ining misyona nga ipaambit po ning atong nahibaw-an, isabwag po ni atong nahibaw-an nganha kaninyo mga tinahod kong digpaminaw. Okay, atong tutukan sa kining sa Pilipos Kapitulo 2 versikulo 29 ngadto sa 30. Nga matud pa, busa dawata siya uban sa dakong kalipay, ingon nga usa ka igsuon diha sa Ginoo. Tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Kinsa man ning giingon dinhi nga tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. No, matud pa, no, dunay gi open parenthesis dire. Dayon matud pa Saint Epaprodito, katabang ni Pablo. So ang gitumbok ani, kay mataas-taas naman po kung basahon yun na ito tibuok kapitulo. So, bisag basahon ninyo na mao gini ang gitumbok si Saint Epaprodito. Wow, sa kabalaan o sa kasanto. Nga matod pa, giingon diri, tahuran ninyo ang mga tao nga sama kaniya. Nga naman, kay matod pa diri sa 30, kay gihalad niya ang iyang kinabuhi o diriyot gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo, aron sa pagtabang kanako nga kamo mismo wala magahimo. Dinhi gisaysay unsa ka buutan, unsa ka balaan, no? Kini si Saint Epaprodito. Nga matod pa, nganong tahuron siya, kay gihalad niya ang iyang kinabuhi ug diriyot gani siya mamatay tungod sa gipabuhat ni Kristo. Sa sumala sa mong saysay, wa gyud siya mamatay pero hapit. Pero uban po mga santos nga matay gyud tungod sa pagtuo. Nya matud pa kini sila, kining glasyas mga tao matud pa sa atong gibasa, tahuron. Mao na mga igsoon, mao na nga kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko amo nang gihimo. Ug mao nay usa, no?
sa buot na to ipasabot ni anang magyukbo ta sa mga santos. Kung buhi pa sila, yukbo ta nila, kaya yung buhi gyud silang atong giyukbuan. Pero sa ako nang giingon, sa ato nang giingon, dili na pagpakadyos, kay lahi ng yukbo nga pagpakadyos. Parehas lagi sa ato nang gisaysay ninyo ba, yan ang saludo gali sa atong mga military. Kanang salute, di ba? Kanang musaludo o musalute ang usa ka elemento ba, o ubos-ubos ra og ranggo, niya mo saludo siya sa iyang parehas ra pud niya ranggo. Parehas ra ang imong makita salute, maorang purma, di ba? Unya ang saludo pod sa usa ka ubos ra og ranggo ngadto sa opisyal niya, maora pod tan-aw nimo salute. Pero ang gibug-aton sa maong pagtahod, mas bugat dili parehas ni atong iyang pagsaludar. Sa ubos ra ranggo o kaparehas ra niya ranggo. Pero mao ang makita. Mao ang makita. Sa ato pa, don't judge. Dili na tuhukman ang tao base lang sa makita, no? Atong sayron sa ug unsa gyud ang gibug-aton ni anang imong nakita, dili dayon na tuhukman at tungod kay ni yukbo, pagpakadiyos dayon. Tungod kay ni halok, pagpakadiyos dayon. Tungod kay misimba, pagpakadiyos dayon. Ato sang susihon, unsa ang mga nagkadaiyang buot ipasabot ana, kay dili man nagsama ang buot ipasabot ni ana. Asa gali itong tudling sa Biblia nga gipasidan anta, nga dili na tuhukman dayon ng tao base lang sa itong makita. Ako sang pangitaon diri mga igsoon. Okay, di ana. Sa Juan Kapitulo 7, versikulo 24. Mao niya itong mabasa mga igsoon. Juan 7:24. Si Jesus mingon, ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Na, mao lagi. Dili dayon natuhukman ng tao base lang sa itong makita. Kinahanglan gyud ko pinasubay gyud sa hustong sukdanan. Na unsa man ang sukdong hustong sukdanan. Klaruho na to. Nga kanang pagkakita na to, no, kamong mga igsuon namong mga dili Katoliko. Pagkakita ninyo gali sa mga Katoliko nga niluhod at ubangan sa larawan sa mga santos, dili dayon tam hukom nga kay giludhan man ang larawan sa mga santos, gihimo na ng Dios sa mga Katoliko. Ayaw sa pagdali-dali. Unsaon man paghukom sa husto gayong sukdanan, susihon sa nato unsa pagtulon ang Katoliko mahitungod anang pagyukbo at ubangan sa mga larawan sa mga santos. No, sa ako nang giingon ninyo, dili lagi na pagpakadyos. No, unsa to akong balikon gamay, no, recap. Kanang yukbo o pagtahod o bisan gali gamiton nato ang pulong pagsimba. Basis pagtulon ang Katoliko, gi-qualify na o nabahin na sa tutulo. Mao ni general gyud nga distinction o kalahian o pag-qualify. Una, kanang yukbo o pagsimba nga ikahatang lamang sa Dios nga gitawag nato sa Grego og latria, a supreme worship that can be given only to God. Sa superlative degree pa na, highest. Dayon ang sunod, ubos-ubos, nang gitawag nato sa Grego og hyperdulia. Sa in English ana special veneration nga atong gitagaan ni ana nga pagtahod o yukbo mao ang atong mahal nga inahan sa pagtuo si Santa Maria. Dili na mutupong sa atong yukbo sa Dios kay kinatas-an to. Unya ang ikatuo mao kanang atong yukbo para sa mga santos. Dala na sa ilang mga relikya o sa ilabang mga ribulto. Nagitawag na tugdulia no sa Grego. Ang buot pasabot ni ana o sa in English ana veneration. So tupong ba na? Dili. Okay, sa superlative degree dili gina tupong ng higher highest, mas taas gitong highest mga igsuon.
Mao na. Ang atong pagyukbo sa atong mahal nga inahan nganong itaas-taas man nato si Santa Maria tungod kay sa pamilya god, sa hierarchy sa pamilya o diha sa maghisgot gali tag ranggo bisan gali sa military di man parehas og ranggo, di ba? Naiubos lang din saka paingon sa taas. Ingon ana pod ang hierarchy sa pamilya. Ang anak mao na maubos ra na itandi sa ginikanan. Nya sa ginikanan pod mas taas ang amahan, sunod ang inahan, then mga anak. Di sa mga anak pod siyempre ang kamagwangan mo'y labing taas pod, diha, no? Ingon na. Sa pamilya sa Dios, no, base sa atong pagtuong Katoliko, pagtuo namong Katoliko, siyempre ang pinakalabaw mao ang Dios. Ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Niya, siyempre kay gitagaan man taniyang inahan mao na si Mama Mary. Gani gitawag po na ito nagrayna, although lahi po na, separate topic po ng pagkarayna sa atong mahal nga inahan. No? Gihulagway na diya sa Pinadayag Kapitulo 12. No? O bitaw nga na-attract yung ko pag-ayo o nadanig yung ko pag-ayo ni aning tinuho ang Katoliko karon, no? Sa ako nang nasayran karon ikumpara sa una. Tungod kay kumpleto ba, no? Kumpleto gyud ang paghulagway sa pagtulunan o teolohiyang Katoliko mahitungod aning pamilya sa Dios. Pag-ingon nga naay amahan, naapoy inahan. Di naapoy mga anak. Kay muadto ka sa ubang tinuhuan, wa man sila'y inahan. Kay lagi nadaot sila ng litra por litra ragyos Biblia ba. Kay di manggod pod mabasa sa Biblia litra por litra nga si Mama Mary Rayna, litra por litra gyud. Di pod mabasa gali nga litra por litra nga kinahanglan tawgon yun nato siya inahan. Muna nga ang ubang mga tinuhuan, di po sila mo tawag og inahan ni Mama Mary. Di po sila mo tawag og Rayna ni Mama Mary. Kay lam na kay naapoy Rayna diya sa Jeremias nga usa ka diyosa nga gidid-an ang mga tao o gidid-an ta sa pag-ilan ni adtong Rayna sa langit kay diyosa man to o Diyos man to sa mga tao. Namunang maingon sila kita mga Katoliko kay si Maria gihimo man kuno natong Rayna sa langit na ato ko nang gisundog tong Rayna sa langit diya sa Jeremias nga usa ka diyosa. No, sa ato pong kabahin kumo dunay dili tinuod diyosa o dili tinuod Rayna sa langit nga mao kanang mabasa na to si Jeremias, wala na ba lang di ay tinuod nga Rayna sa langit, di ba? Mao man ni atong argumento para sa ragod sa pag-ila sa Dios. Kung dunay dili tinuod nga Dios, naapoy tinuod. Ingon ana pod kung dunay dili tinuod nga Rayna sa langit, mao kanang mabasa na to si Jeremias, naapoy tinuod nga Rayna sa langit. Ug kinsa na siya, mao na atong diskubrihon. Nakaroon og sula eskriptura rata, litra por litra rata, na kung wala giklaro das Biblia, adi imta mo tuog Rayna sa langit nga tinuod. Basaha ko no kanang Pinadayag 12, no? Kay sa mga church fathers, mga amahan sa atong pagtuo. Halos naghiusa sila nga kanang gihulagway sa Pinadayag 12 nga babae diha. Mao kana atong mahal nga inahan. Nga kung ato ginang basahon, di man ato topic ng ining pagkarayna sa langit ni Santa Maria. Pero ako lang gisgutan gamay, kay nagisgot manggutag pagyukbo. Kay kita po nagyukbo manggutag sa atong mahal nga inahan. Nga gitawag po na tugrayna sa langit. Nga kinigi sa lindot, wala tuhuis ato mga igsuon. Kay lagi sa rason, kana ragyong dili mabasa sa Biblia. Dili na kuno tinuod. Mga igsuon, kanang pagkarayna ni Santa Maria implicitly stated lang sa Biblia, no? Dili yun siya explicit nga kanang litra por litra gyud mabasa nimo nga si Santa Maria Rayna sa langit. Atong pamatud-an na implicit lang sa Biblia. Unsa man ang implicit? Gipasabot. By the way, ato sa nang ipaklaro ninyo unsa nang explicit ug implicit. Ang mga lawyers bisan pa mga professionals gini kanang ga-eskwela o kitang ga-eskwela makahibalo man dayon taon sa pasabot ana explicit ug implicit. Explicit gani dayag yun litra por litra mabasa. Pero dili man gud tanan nga tuhuan nato kinahanglan explicit yun litra por litra. Yun na may gitawag na tog implicit gipasabot lang.
Nituo ta dili tungod mabasa gyud litra por litra ang termino, kundi nituo ta tungod kay masabot. Bisan gani ubang tinuhuan mao man po na. Yan sila. Veritas. Kay labi nagpangutan-o na to sila. Bible alone man ka mong dili mga Katoliko. Basta dili mabasa, dili tuhuan. Dili tuhuan ninyo. Karon, example, kamong mga iglesia ni Kristo. Ngano nituo man mo nga si Felix Manalo sinugo sa Dios o last messenger of God, anghel pagyud. Nga dili man na mabasa sa Biblia litra por litra iyang ngalan. Nga si Felix Manalo anghel nga gikan silangan. Dili na mabasa litra por litra, pero ang tubag ninyo nga ato pong girespeto, maingon mo dili lagi mabasa litra por litra Veritas nga si Felix Manalo sinugo sa Dios, pero gipasabot implied o implicitly stated kay siya may katumanan niya ng anghel das pinadayag o gatong ibong mandaragit diya sa Isaias ba na? Inyo po na, inyo ng pagsabot. Pagsabot sa to pa implicitly stated, sa to pa naapod di mo'y implicit way of accepting of truth, no? Dili kay litra por litra tanan. Na kami pong mga Katoliko, mauman po na kami. Pero arang-arang ragyod me, nga naman, kay kung naami mga pagtulunan nga wala diha giklaro litra por litra sa Biblia, natural man na namo kay dili man mi Bible alone. Wa man mi gatudlo nga Biblia ra gyud, Biblia tanang mabasa, mao ra gyud na may tuhuan. Amo sa Katoliko mao man ni Biblia, apostolic tradition o teaching authority o magisterium. Muna nga kami ang ngayan mi nga naa pa mi mga libro. Kay naaman diya sa among mga libro sama sa katikisem ng kinatibuk ang interpretation sa tinuho ang Katoliko mahitungos Biblia. Sa magisterium, tuo mi ana nga kinahanglan nig authority ning mutudlos Biblia, dili kay sa kinsa lang, no? Tanaw nag bisag kinsa lang mutudlo aning Biblia, di ba na daghan ning tinuhuan, nagkabahin-bahin ta. Kay ato bang gi-erase ng kana bang dapat natong tan-awon sa katinuhuan nga moingon ta nga mutuo ta ana kay otoridad na sila. Ato agod atong basihan igo ra man ta nga basa lang tag Biblia ug sa atong nasabtan mao na. Giwala na to ang concept sa authority nga pagkaklaro ra bas Biblia nga dili tanan gisugo ni Kristo des Biblia. Na nagtukod ra gyud siya usa ka pundok niya. Nya gitahasan niya sa pagpanudlo mo, gitahasan niya sa pagtudlo aning tinuhuan yang Christianity. Nya wala siya moingon nga magtukod mo lain-laing mga pundok then magtudlo og lahi-lahi nga interpretasyon sa Biblia. Wa siya magingon ana, usa ra gyud ka pundok. Nya base sa history kay mao man ning Katoliko kung subayo na to sa history. So, mao na mga igsuon nga mamalandong ta na kay kanang pagkarayna ni Santa Maria gipasabot na diha sa pinadayag 12 nga to sa 5. Kisa man ang babae diha nga matud pa sa maong paghulagway gikoronahan og 12 ka bituon. Nga gihulagway gyud nga kung atong sabton usag yung karayna, dili nan mabasa ang pulong rayna. Pero ang description wa gilaing mahatag na to nga termino rayna ra gyud, basaha ra gyud ninyo ng pinadayag 12 nga to sa 5. Hinoon kung mubasa ta sa komentaryo ni Saint Jerome o ato pong ikomentaryo kanang komentary pod sa mga protestante, mao ni ang kalainan, no? Ang komentary anang pinadayag 12 nga babae diha matud pa sa komentary nga libro sa mga protestante, ang gipasabot kuno diha nga babae dili kuno si Santa Maria kundi ang iglesia o ang katawhan. O bag-ong Jerusalem ang simbahan, no? Kay ang iglesia gitawag man pud og babae. Diyan unsa pa toy laing interpretation. So mao na ang ilang interpretation. Dili kuno si Mary kundi ang iglesia. Okay, ang iglesia gitawag man pud og babae. Mao na ang komentary sa protestante nga interpretation anang pinadayag 12. Pero adto kas Katoliko nga komentary, dagan kas libro ni Saint Jerome. Unsa may komentaryo ni Saint Jerome ana? Mary and the Church. Double meaning kay kana agong libro pinadayag
Oh, full of symbols na daghan ng mga simbolong gipakita diha. Oh, nya mahimo man nga ang usa ka pulong sabto nimo sa duha ka pagpasabot kay kana laging pinadayag symbolikal. Nya para nato sa mga Katolikong nakasabot, mas mupaborta atong komentary ni St. Jerome nga Mary and the Church. Kay dili man pud kay ang gitawag rag babae ang simbahan ra pod. Si Mary babae man pud. Unya labi na kung atong ayuhog basa ng pinadayag 12, babae ba na nga nanganak diag usa ka hari nga abot pasabot si Kristo. Kinsa man dayon ang gipasabot diyang hari si Kristo man. Kinsa man ang inahan si Santa Maria. So, sakto, mas paborta, mas musaludo ta sa komentary ni St. Jerome nga Mary and the Church. Dili kay ang church lang. Kay mura ra gilaksi nato ang usa sa gipasabot nga kanang babayhana diha gihulagway pod nga nanganak na og batang lalaki nga magahari sa tibuok kalibutan. Kinsa man ang babayhana? Si Santa Maria. So sa ato pa kung itandi nato sa komentary niya sa Protestantismo nga ang simbahan ra kun gipasabot anang pinadayag 12 nga babae diha. O mura gikulangan nato ang buot ipasabot sa unsa gyud kinatibuk-an. Mo na nga kumbaga sa eskwelahan pa ang maestra dili gyud kapasar og moingon na ng maestra INC. Si INC incomplete. Nganong incomplete man? Di ko kahatag nimo grado kay wa man kakatuman ani. Oh. Sa tanang requirement, so INC ka. Nya mao man puna sa atong pagtuo. Kung ayuhon jud natog lantaw ng pinadayag 12, Mary and the Church. Mayon tag church, simbahan tungod kay kanang babae diya gihulagway nga gilutos. Mao man na ang iglesia, wa tay supak ana kay usa man po na sige pasabot ni St. Jerome nga mahimong sabton po na nga mao ang simbahan kay gilutos. Pero dili lang kay simbahan ang but pasabot ana iglesia. Kay kung basahon po nimo na ay bersikulo diha nga ang babae pod nanganak og batang lalaki nga nagahari sa tibuok kalibutan. Mao man as Kristo. So, sabton po nato na nga si Santa Maria. So, Mary and the Church, mo na nga kita, mga Katolikong nakasabot, mo pabortas komentaryo ni St. Jerome nga kumpleto, dili INC. Kaya kung moadto kas pagsabot sa Protestantismo, ingon sila, Iglesia raman. Wa man ko nilabot si Mary ana. Natural, wa man ko sila manudlo. Nga naapoy role ang atong mahal nga inahan Santa Maria sa atong kaluwasan. Although nga si Kristo mo'y atong manunubos, pero dili nato butan ang Dios kung tagaan putan niyang inahan nga ilakip nato diya sa atong mga debosyon pamalandong no kung imo kung naon mga igsuon. Ang mga Kristiyano nga ang ila ra gyung mga debosyon diretso ra gyud Ginoo. Kamo kuno pamalandong kuno mo itandi kuno ninyo ni. Ang Katoliko kung magdebosyon ngadto sa Ginoo, musimba nga tos Ginoo, naay mga icing, naay mga kanang gitawag natog mga ingon talang nato ihulagway nato sa basumbing ay mga decorations. Usan ni ini nga iapil nato og tahod. Sa atong mga debosyon sa pagtuo ang inahan sa atong Savior. Oh, kamo kuno pamalandong kuno mo be. Ay pamili kuno mo sa Katoliko mo nga iapil tong inahan. Kay nagtuo ta nga malipay po si Kristo ani kay giapil ko na to iyang inahan. Nya adto mo theology nga ditso ra gyud Ginoo nga dili iapil ning 15 ga anak aning Kristo manunubos. Ayaw ko ninyong pamalandong be. Okay man magsentro ta sa atong pagsimba sa Ginoo. Pero dili pod nato unta sayupon kung iapil ang inahan. Dili lang ipagka-Diyos kay wa man po'y pagtulon anang Katolikong ipagka-Diyos si Santa Maria no kaklaro atong distinction kalainan anang dulia, hyperdulia ug latria. Veneration, special veneration o galatria para sa Diyos. So mao na mga igsoon balik ta atong yukbo. Magakita gali tag mga Katoliko nga muyukbo at ubagag larawan, muyukbo at ubangan og santos ato sang susihon on sa ibot pasabot ana. Naklaro na to nga dili na pagpakadiyos kay kung ato gali itandi ang Katoliko o kining mga tao diring kasukan sa Ginoo, mao ni ilang pag-ilam ang guslarawan kung muyukbo sila. Ato lang kutlo og balik kining Isaias 44:17.
Metod pa diri sa Isaiah 44:17, mao ni ang mga tao ba nga atong ihatag ninyong ehemplo nga nasuko ang Dios sa ilang sistema, style sa tratamento sa larawan, no? Ang ingon diri, ug ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios muluhod siya, no? Timanihan ay pulong diri, muluhod siya og musimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw maoy akong Dios. No, so kining klasiha sa luhod o simba dinhi pagpaka-Dios, klaro kay ang larawan o ang Diyos gituhuan man gyud nga Dios. Oh, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. So mao na nga atong masabot nga kining sa yukbua, luhura o simbaha, mao ni gatong gitawag sa Grego og Latria, simba nga pagpaka-Dios. Unya kay didto man gipahinungod, didto man gipunting sa ribulto. Mao na nga Diyos ang labas, mao ni but pasabot nga dautan sala ni. Pero kung luhod gani nga but pasabot katurang dulya o pagtahod o veneration, adili na pagpaka-Dios. Sama ra na niya atong saludos military. O nga saludo lagi barihas ra salute, mao ra may mong makita, mao rang dagway. Pero ang saludo sa usa ka elemento, sa usa ka sandalo, ubos ra granggo, ikumpara sa iyang saludo sa taas nga og ranggo. O lahi ang gibug-aton mga igsuon. Mas taas gitong taas og ranggo. Pero maura ang itsura, salute. Niyawa may pagtulunan ng Katoliko nga ipagka-Diyos ng mga ribulto o kanang mga buhay yun, mga santos. Mga igsoon atong basahon pa kining nasa 1 Corinto kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 2, matud pa. Busa panig-ingon kamo kanako sa mga nanig-ingon ako kang Kristo. Gidahig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako ug inyo mang gituman ang mga pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo. So, mao ni mga igsoon ato ning pamalandungan. No? Matud pa ni San Pablo, busa panig-ingon kamo kanako sa mga nanig-ingon ako kang Kristo. Gidahig ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako ug inyo mang gituman ang mga pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo. Ato ko nung itagad ning mga pulong din giingon ni San Pablo ba nga, panig-ingon kamo kanako. But pasabot, himuon na tong example si San Pablo. O di raman po kay si San Pablo ang nakahimo sa gipatuman sa Ginoo. Mao man po ni kini mga santos kanabang nagmatinumanon sa mga buhat sa tinuhuang Kristohanon. Mao man na sila sama ni San Pablo. Ito pa dili iday dautan nga himuon na tog panig-ingnan kini mga santos. Di ba pagtulon ang Katoliko ni? Oh. Unsa may basihanan na to nga gihimo na tong panig-ingnan ng mga santos? Well, himuan na to mga libro ang ilang kinabuhi. Sama sa, for example, ato sa ning i-parallel pod atong buhatag kasamahan sa atong nasod nga Pilipinas. Naman po tayo bayani sa atong nasod, no? Sama ni Rizal. Giunsa na to paghimong panig-ingnan si Rizal. Siyempre, atong gitunan na yang kinabuhi mo nang mubasa ta sa iyang libro o sa history ni Rizal. Then, kulang pa na, ato pa siyang pasidunggan. Himuan pa yun natog monumento. Di ba, mga igsoon? Pero wala na to himuang Diyos si Rizal. Ingon anak pod, kay mo man na ang giingon ni San Pablo din nga, manig-ingon kita kanila, nga mga santos. O na, kita mga Katoliko, kaming mga Katoliko, amo pong gihimog panig-ingnan ng mga balaang tao. Mo na, gibuhatan silag mga libro, then gihimuag mga larawan, mga monumento, pero wala na nato isipa nga mga Diyos na sila. Kay balo man ta nga kung ipaka-Diyos dautan na kay usaragoy Diyos. Nabisan pagluhuran
ludhan basta di lang pagpakadiyos wa nay daotan mga igsuon. Nya diri sa Hebrehanon kapitulo 13 bersikulo 7 matud pa, hinumdumi nga ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palando nga giunsa nila pagkinabuhi o pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. So, kung magisgot daig Biblia, dili lang daig kay si Kristo mo atong awaton. Amo nang ato siyang iidolo si Kristo. Ang mga santos po di ay awaton po. Diba? Himuon po silang panig-ingnan. Pero dili nato ito po nga kay ako naman itong giklaro ganina nga dunay hierarchy ang atong pag-ila o pagyukbo. Ang sa Diyos kinatasan mo ito gitawag sa Grego og latria. Supreme worship that can be given only to God. Kung sa mga santos na gali o sa mga bayani ba sa itong pagtuo, bisan kinsa diha nga angayang tahoron, ubos-ubos lang atong pagtaho nila. Gitawag nato na sa Grego og dulia o veneration. Naanay kalainan ha, di na tupong. Himuon sila. Awata ang ilang pagtuo. Sa unsang mga ehemplo nga ato silang gihimong example kay awaton lagi ilang pagtuo, mao lagi na akot mo na to akong giingon kaganina. Atong tun-an ng history, tun-an na to ang ilang kinabuhi, na may mga libro nga nagsaysay sa ilang kinabuhi, kanang mga nang gitawag na tog libro nga Lives of the Saints. Kay dili man po nato maawat ang ilang pagtuo kung wa po ta kahibalo sa istorya silang kinabuhi, di ba? Muna nga ako mong sultian sa akong teknik nung mabisig yun ko sa kanabang buhat yun o kanang Kristohano mga buhat. Akong bisihon na akong kagalingon sa pagbasa o sa pagpaminaw ba. Kana gitang doon na gitay makuhang pagtulunan nga ihatod yun ta sa kinibang pagkabalaan. Wala man yun po ta maingon na sunod yun na to tanan, tao raman ta, doon na po tayo mga kasaypanan. Pero mo na akong teknik. Nahanglan magbisig yun ko sa mga butang mayo kaysa magbisi lang ko ang mga kalibutanong butang, no? Kay masipyat niya dana. Dili ginato maabot ang tinuod jud nga dag-anan nato mga Kristohanon. Kining sunod nga bersikulo mao na ni ang bersikulo nga akong gipasabot kaganina. Nga dili tanang paggakos, dili tanang paghalok, pagpakadiyos. Kay sa ako na laging giingon sa miaging Sibya, nga doon ay di lang nako hinganlan, na ako'y amigo nga Iglesia ni Cristo. Nga iya kong gisukna, ingon siya, Brad, balik-balik yung kaan ng wala lagi mo magsimba sa mga santos. Kay dili ninyo pagtulunan. Pero kanang paghalok ninyo sa ribulto sa kanang giingon ninyong Mama Mary, klaro nga pagpaka-Diyos na. Na ako lagi siyang giingnan. Kumo kay gihagkan, gihimo na daing Diyos. Kanang magtiayo, no? Nang bana o gasawa, ang usa sa expression sa ilang love, mao man ang halok. Nya, pag gihimo na daing nilang Diyos ang ilang usag-usa, dili, mao na, dili tanang paghalok, pagpaka-Diyos. Depende na sa imong giunahuna o imong gibati. Kung nagtuo ang usa ka bata nga nihalok sa iyang lola, sa iyang ginikanan ba nga gituhuan niya nga Diyos iyang ginikanan, daotan to sayop to. Kaya dili man Diyos iyang ginikanan. Pero kung katong iyang paghalok sa iyang ginikanan ang pagmahalang, tungod kay iyang ginikanan, wa lang niya hunahuna ang Diyos, dili na daotan. Iyon na napod kaming mga Katoliko. Nihalok mo sa larawan sa mga santos, sa among inahan sa pagtuo, Mama Mary, kay amo siyang gihigugma, tungod kay inahan po siya sa atong manluluwas. Pero dili nunta nato butangag Malaysia nga gihimo ng Diyos. Kay kung gihimo pang Diyos, dili unta Trinity ang Diyos Katoliko. Yan naman, kay ang Diyos Katoliko, usara. Naalang tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala taon ni apil ng larawan ni Maria, larawan ni San Vicente, San Antonio. Dili lagi Diyos ang among pag-ila sa mga santos. Kaya lahi ang among pag-ila nila, lahi ang among pagyukbo nila. Wala na mo na gitupong sa Diyos. Kay balume nga ang pagsimba nga para sa Diyos, iya ra gyud na.
Ani basahon ko, Buhat kapitulo 20 bersikulo 36 ngadto 37. Human kini isulti ni Pablo, siya og ang tanan niyang kauban miluhod og nagampo, nang hilak silang tanan og migakus og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Akong usbon na, human kini isulti ni Pablo, siya og ang tanan niyang kauban miluhod og nagampo, nang hilak silang tanan og migakus og mihalok kaniya sa pagpanamilit. Murag na goal ni sila kay mo biya naman si San Pablo. Pero mo gigakus nya gihagkan siya. Usa man ning klasya sa paggakus o paghalok, dili man ni pagpakadiyos. So ato ning gibasa isi prueba sa Biblia nga dili tanang paggakus og paghalok pagpakadiyos. Mao na nga sa ako nang giingon, no? Kaganina akong gikutlo ang Juan 7:24 nga matud pas Ginoo, ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. So, kung makakita galitag mga Katoliko nga muluhod at ubangan sa larawan sa mga santos, dili dayon nato hukban nga gipakadiyos ng larawan. Ato sang susihon kay hukman man pinasikad sa hustong sukdanan, ato sang uting kayo ng mga librong Katoliko, o di ba ka mangutana tas pare unsay bot pasabot anang luhod at ubangan sa larawan sa mga santos, pagpakadiyos ba na o veneration ra ba bot pasabot ana? Ako biktima man ko ani sa una, no? Mo bitaw hapit na ako biyaing Katoliko sa una kay wala gi ko kahibaluan wala ko kahibaluan pero pag hibalo nako nagpaubos ko, no? Dili man day angay biyaan ning Katoliko kay wa man din ni nagmauma o lag pagtulunan. Nakadumdum day ko atong sita sa Biblia mga igsuon nga katong niingon ko ninyo nga tungod sa kakulang sa kaybalo nangabiha kita o naanod-anod kita sa mga nagkadaiyang pagtulunan sa tao. Nga dito sa Isaias kapitulo 5 bersikulo 13, no? Isaias kapitulo 5 bersikulo 13 nga matud pa, busa tungod sa kakulang sa kahibalo nabihag kamo. Ako mutuog ko ani kay sa diyang wa pa ko kahibalo sa mga tubag sa Katoliko, ako magidutang biyaan ng Katoliko. Maato ko sa mga tinuhuan nga gitukod-tukod lamang mga tao. Pagkasayod nako, manang wa gyud ko mo dayon. Mga igsoon, nakoy i-recommend ninyo nga kana galing sa Lidas Television kanang programa o TV program ni Marcos Gruday. Ang TV program ni Marcos Gruday nga kanhi na siya usa ka Presbyterian minister, no? Dili na Katoliko. Pero na-convert, taas butong istorya sa kinabuhi, na-convert siya sa pagkatoliko o nagkaila po siya ni Mother Angelica, ang founder anang atong Global Catholic Network kanang EWTN o Eternal World Television Network. Mother Angelica may founder anak nga network niya. Abi nimo kanang sus miracle kay na iyang television, nagkadako na ang iyang network pero nabuhi na, dili pinaagi og kanang mga advertisement, no? Nabuhi lang yun na pinaagig donation, no? So kana, no? Maato yung mabati ba nga giubanan gyud Ginoo, no? Dayon kanang network sa EWT nato naay programa diyang gitawag og Journey Home. Then katong akong giingon ninyo nga si Marcos Gruday nga kanhi usa ka protestante nga ministro, siya mo'y gipadala, siya mo'y silbing host o anchor anang programa nga Journey Home. Unya ang tenor ana sa maong programa, mang-invite mga converts gikan sa laing religion, then ang uban pud reverts o katong mga Katoliko nga nabalhin then ibalik, then katupong mga dili Katoliko nga na-convert, iyan ang interviewon sa iyang program. Grabe na mga minister pagani, no? Gikan pareha ni Professor Scathan o ni kanhi minister pud sa Assembly of God ni si Tim Staples, si Jimmy Akin nga kanhi protestante nga preacher pud sa radio. Karon nag-usa na sila diha sa Catholic Answers. Then pang-invite po na sa programa ni Marcos Gruday kanang The Journey Home. Unya nganong ako ning gisgutan mga igsuon
Tungod kay sa akong pagtan-aw ng salidaha, na ay common ba kaayo nga reason ba? Na ay common kaayo nga reason ngano sila mga na-convert sila sa pagkakatoliko. Gaan mo na kong sample ha. Ang common jud kaayo nga parehas-parehas nila rason ingon ani. Usa sa mga convert nga gi-interview ni Marcos Gruday, nadumduman yun ako na ingon siya nga, nganong nagkatoliko man mo? Nagkatoliko ba mo tungod kay wa mo ganahe sa inyong tinuhuan diin kamo gikan? Ang kasagarang tubag ingon ani, wala man pud miingon nga wa ganahe. Gani do na gaytoy protestante nga ministro nga niingon siya nga, in fact nalipay manggaling ko sa akong pagka-protestante kay nakat-on ko og Ginoo, then nagkat-on ko og binutan. Dayon giingnan sila ni Marcos Gruday nya, maayo man ka na kanang protestantismo o ubang tinuhuan. Nya anong nagkatoliko pa man mo? Ang common jud ay nga tubag nila ingon ani. Sa ubang tinuhuan kuno maayo man kay nagtudlo Ginoo, nagtudlo ni Kristo. Pero nganong nagkatoliko kuno sila tungod kay naa kuno sa katoliko ang tibuok nga pagtulunan mahitungod sa Kristyanismo. O ang sa in English pa na fullness of the truth mahitungod sa Christianity naa sa katoliko. Kay kung papilion kuno ka asa man ka sa maayo ug sa mas maayo, siyempre dito jud kas mas maayo. Mao gini common nila gyud nga tubag. Nagkatoliko kuno sila dili tungod kay wa sila ganahe sa ilang gibiyaan nga tinuhuan kay nakat-on man po sila Ginoo dito. Buutan man po sila dito. Nagkatoliko kuno sila kay nasayra na nila nga naa sa katoliko ang tibuok pagtulunan mahitungod sa Christianity. Natural kay kung imong imaginon kining katoliko mag 2,000 na katuig. Nya ang ubang mga tinuhuan pila pa ang Iglesia ni Cristo gali mag 100 years pa sila, pero ang ilang ipatuo sa ilang mga programa sa radyo, sa telebisyon nga mas bright pa kuno sila sa Biblia. No, nga mag 100 years pa sila. Ang Katoliko nga mag 2,000 na katuig mao kuno bubuhin sa Biblia. Nakita mo na nga ang 100 years mas bright sa Biblia nga ang Katoliko mag 2,000 na katuig mo hino ibubo aning Biblia. Pamalandong yarago ninyo na mga igsoon. Padayon ta mga igsoon. Basahon nato ang ikaduhang Samuel kapitulo 9 bersikulo 6. Og miadto si Mefiboset kang David. Unya mihapa siya agig pagyukbo. O now, lain ni siyang prueba na to nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos, no? Giyon diri. Og miadto si Mefiboset kang David. Unya mihapa siya agig pagyukbo. So si David diri giyukbuan, pero dili man ni pagpakadiyos. Kay kung pagpakadiyos pa ni badlungon jud ni David si Mefiboset. Samas gihimo ni Pedro sa dihang kadtong pagyukbo o pagsimba ni Cornelio ngadto kaniya pagpakadiyos gibadlong gid sa ni Pedro. Pero dire walay pagbadlong nga gihimo si David ngadto ni Mefiboset nga miyukbo kaniya, oh. 2 Samuel 9:6. Og miadto si Mefiboset kang David, unya mihapa siya agig pagyukbo. Giyukbuan si David pero dili pagpakadiyos. So mo ni gitawag na tug veneration lang, pagtakod alang sa mga angay pugtahuron nga mga tao sama ni David kay usagod ka hari. Napailain sa ikaduhang Samuel kapitulo 14 bersikulo 33. Unya miadto si Joab sa hari, si David gihapoy pasapot ani. O gipatawag sa hari si Absalom. Busa miadto si Absalom sa hari og miyukbo siya og gihagkan siya sa hari. O naay paghalok na po'y pagyukbo. Busa miadto si Absalom sa hari og miyukbo siya, no, iyang giyukbuan ang hari nga si David. Og gihagkan siya sa hari, no, balos pod. Balos pod ang hari. O halok pero dili man ni pagpakadiyos ning halok diri. So duha ang makuha nato diri nga ebidensya nga naa di ay pagyukbo nga dili pagpakadiyos, naa po'y paghalok nga dili gihapon pagpakadiyos. Asa mabasa? 2 Samuel 14:33. Padayon ta.
Sa 1 Samuel Kapitulo 28, versikulo 14, by the way, ang Hubbard's Biblia nga akong gigamit, mao ang Maayong Balita Biblia. Sa Tagalog pa, Magandang Balita Biblia, no? 1 Samuel 28:14. Matod pa, og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel. Og mitikubo siya og miyukbo agig pagtahod. Muna lagi yukbo nga pagtahod lang, dili pagpakadiyos. 1 Samuel 28:14. Adto na po ta sa 2 Hari 2:15. Ikaduhang Hari Kapitulo 2 versikulo 15. Sa dihang ang pundok sa mga propeta nga didto sa Jericho, nakakita kang Eliseo nga didto sa atbang nila, miingon sila. Ang gahom ni Elias anaa kang Eliseo. Og misugat sila kaniya og miyukbo sila sa iyang atubangan. No na si Elias giyukbuan pero dili man yukbo nga pagpakadiyos. Dagan ta dire mas grabe ni kay gamit yun pulong simba, no? Daniel Kapitulo 2 versikulo 46 ngadto 47. Atong usbon Daniel Kapitulo 2 versikulo 46 ngadto 47 atong basahon gingon. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta og misimba kang Daniel og misugo nga halaran siya ginsenso. Miingon ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios Daniel mao ang Dios sa tanang Dios ug Ginoo siya sa mga hari og tigpadayag sa mga tinago kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. No? Grabe, no? Mabasa gyud pulong litra por litra nga si Daniel gisimba ni Nabucodonosor. Nahinumdum ko diha sa plaza nga niapil kog dialogue sa pagtuo. Gisukna din ko atong dili katoliko nga born again, ingon siya nga tuo day ka ana beritas nga sayop man ang gibuhat ng Nabucodonosor kay wa gunay ayo ng tawhana, makasasala ko na hari Nabucodonosor. Ako siyang giingnan, ako mo ba di ay makasasala anis Nabucodonosor, tanan ba di niyang buhat daotan sala? O unsa may imong prueba nga sayop ng iyang pagsimba ni Daniel diha, mabasa ba diha nga sayop ng iyang gibuhat nga iyang gisimba sa Daniel? Wala uy, wa may mabasa din Buot ba ni mo ipasabot kay sayop ning gihimo ni Nabucodonosor dire? Tanan na lang gyud niyang gibuhat sayop kay dautan man siyang tao, di biha kay naabi ako yung mga daghang nailhang tao nga bisag unsa ka buluyagon, naabi po sila tarong gihimo. Biyon sa may imong prueba nga dautan na iyang gihimo nga kanang iyang pagsimba diha ni Daniel pagpakadiyos. Kay mangingon kag idolatry na sala na basaha kuno diha nga kanang iyang pagsimba ni Daniel pagpakadiyos. Nawa mo sa kahatag nako. Gani ako siyang giklaruhan aning bersikulo 47 nga kining pagsimba ni Nabucodonosor ngadto ni Daniel dili ni pagpakadiyos nga naman. Kay diri sa bersikulo 47 klaro man nga ang giila nga Dios ni Nabucodonosor dili si Daniel mismo kundi ang Dios gyud ni Daniel. Ani basahon ko sa 47. Miingon ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Diyos sa tanang Diyos. Sa ato pa, wala siya magtuo nga si Daniel mo ay Diyos. Ang iyang gituhuan nga Diyos, kadtong Diyos ni Daniel, dili siya mismo. Sa ato pa, kining pagsimba ni Nabucodonosor ngadto ni Daniel, mao ni katong giingon sa Katoliko nga pagsimba nga pagtahod o veneration. Nga sa superlative degree pa, high, dili higher, dili pod highest. Kay katong highest para raman to sa Diyos. So, para di ta maglisod ani, basa mo dogmatic theology of for the laity o kanang fundamentals of Catholic dogma kay giklaro ng hyperdulia, latria o kanang dulia, no? Para di ta maglisod og sabot ani mga tudlings Biblia. Mga igsoon, piki naman atong oras. Sa gihapon wa pa ta mahuman ani nga tema. Sa sunod siguro Domingo, kung itugot gihapon sa labang makagagahom nga makapadhayon gihapon ni atong tulumanon, mudawa ta og question, no, sunod Domingo pohon. Kay daghan pa hinoong bersikulo pero ako na lang simultaneous nga mo basa ko mga tudling at the same time basa po ko mga pangutanan ninyo pinagi sa text. Pero sa larawan sa taha, sa larawan sa ta nga mo sentro, di sa ta mo punting sa laing tema.
Mga suking tigpaminaw, sangli tuwa naman tayo igong panahon, ay lang mo kalimot no nga naatay website no sa internet. Ang atong website mao ang veritas899.weebly.com no. Atong usbon veritas899.weebly.com. Diya atong mga link pod no sa gihimo na to nga group diya sa Facebook, ang SBC Catholic Faith Defenders. O ang ato pong Facebook pod kaugalingon na apod. Kung gusto mo follow sa ato mga posting no, mahitungod sa tinuhuan, i-click lang ninyo ng archives na to, ma-connect pod mo sa akong Facebook no. O unsa pa no, istoryahan lang ko ninyo sa akong inbox kung unsa inyong tuyo mahitungod sa pagtuo, kay andam ta mo alaga dinyo kana kung naaputay panahon no nga mo ukab pod sa atong Facebook. O diha po sa ato galing website na po tayo comment nga section diha nga pwede mo magka-comment. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinalamang inyong ubos nga alagad sa maong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa akong mga amigo sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap. Sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog, sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo